Uy, nagusan mo dira. Wala, oy. Nanginuna sa game dire. Bahala ka na, Biboy. Uy, isip ko gaya ba? Gusto kayo mo dagan ang bayat nga nakatutoy na. Uy, nagusan mo dira. Wala, oy. Nanginuna sa game dire. Nanghingunas gyapon. Sakpan na mo sa inyong tirada ba? Bahala ka na, Biboy. Uy, isip ko gaya ba? Kap, kuyawan ni mo no. Wa pa'y sweldo. Bakla nagtirada. Uy, kanang baba na masig patag istorya ba kay mulawan ta ana. Kuyawag tirada ni mo kat no. Gusto kayo mo dagan ang bayat nga nakatutoy na. Baba no ba sila katutoy nga nanginuna sa game dire. Palusot pag yung kakakita kaysa kung duha ka matado. Asig sa ba kay bulabog man ng entrada ba. Kung gusto ka way bulabog, kwarta sa. Sige lang ini sweldo nako. Tagaan ta ka. Dili na pwede. Karon dayon. Wala siguro ka na bayri kay nasakpan man mo. Ewan na nigo. Ay saba ha. Kap, basta na dyo kay padanlog, wala dito tayo problema. Ay saba ha. Subat na. Hoy! Hoy, nag-unsa man ka din eh. Kusugan nakadagan sa bayo to nakatutoy siguro ni ba? Hoy. Ba ni mo ha? Ay patatagag istorya basin i-demanda ta ka. Demanda gyapon sakpan tabang duha ni Kapdo. Unsay nasakpan? Pag sure ha, wala ko'y gibuhat nga daw tan inosente ko. Inisintig gyapon, pwede magay mong ludluhod. Kamo mga bataa mo no, kamo gi mga hadlang sa akong mga plano ba? Hadlang gyapon ngano bitang nagpasakop ka. Ay, ambot na lang yung mga bataa mo, ay mga hilabtanon kayo mo ba? Kung gusto ka dili mo bulabog, kwarta sa. Nay kwarta oh. Ay pagsaba-saba ha. Ana ba para wala tay problema. Ni pili gihatag 100 raw ko ripot kayo. Parehas ta ako 100 good. Asa mo magika kurta? Hinatag mo ni sa among amigo. Gihatag yapon kinawat niya na ba? Unsa kinawat? Pag suroy, sumbong ta mong Kapdo. Nakakaton na mo pangawat. Dili man gud ni kinawat go dinatag man ni. Sus di ko matuwa na istorya niyo. Tay atubang niyo dangkap ani ron. Naalaan bagitag kawatan da. Sus ugig istorya. Tara tito kapitan. Kap kauban ako ilatanon sa tong barangay. Uy, Justin, nabulay ka? Hala ka mo man to sa sagingan. Kap unsa may sagingan? Ay, dili man ni kawatan ng bata nga buutan man eh. Ay, painit ninyo, painit. Ay, kini mga bata mo man yung mga nagbantay sa Matrix na dong snack ninyo dong dugang-dugang diha.